ka mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin namin, Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paniyaw mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Digo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Maayong pagbuminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o ang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher malipay. Kaming mababata. Uutan nga bata. Ang sinugdadan sa lamok. Lalo, dali na kayo. Ganahan namin paminaw sa imong story. Kaliyon una, mga apo. Kay humanon ko ning akong tabako. Ay, Lalo. Oy, sige na lang kaya na anigarilyo. Dili ba yan na maayo manigarilyo? Ingon si mama. Lakado, kasabaan na sa kang mama do. Ay, pagsaba po ko. Ay, kasi, ni mo. Ay, nagkawat-kawat na gani kong panabako. Maayo kay wapas mama ni mo. teori na no. Kaya Ano na tabako lo? Kung lalagyan ng tabako, lagi no. Unsa may gusto ninyo, ha? Istoryahan ta mo? O di ko manabako? Istoryahan! Kana. tabako. Naaraman din na. Busa, ayaw mo pagsaba na nabako ko. Nagkasinabuta? Ano? Apram! Sige na lo! Sige na lo! Sige, ha. Kaniadto sa unang panahon, dito sa baryo Lamukon, dunay nagpuyo nga mga vampira. Tinuod yun nga dunay vampira. Anya? Ug base sa tunabasa o nadungog bahin nila, kahadlukan sila. Apan ang tinuod, dili sila kahadlukan, oy. Dili sila mahadlok og silaw sa adlaw, ug ingon man mga ahos. Nakigtipon ra sila sa ordinaryong mga tao. May butag. Ayay. Mayong buntag sa Blusyo. Yan ang karning baka na Salamat, Lusyo. Kay dagana ang nangita sa kaning baka. Hapit na ganyan na naurat ang akong kaning babay. Ay, kibraka. Ay, naman na. Kabalaka. Pilaman ni tanan. Yan lang ako nabalik ko ng bayar ha. Kaya, uhalo kayo ko eh. Na. Ay, oras naman dos mong pag-inom. Nala, sige. Lakaw na, balik ka lang ko. Sige, salamat. Lala, buutan lagi na si Lucio, no? Oy. Kanang mga vampira din ni sa atong dapit inday si Belina. Mga buutan man na sila.
Ang uban gani nila, nakisosyo sa negosyo natong mga normal nga tao. Pero dili lang yun sila makapugong sa pag-inom og dugo. Apan dugo sa mga hayop ang ilang imnon, kanang buhi pa. May gani kay daghan na sad sila og hayupan, nay, no? Oo, siyempre mga adunahan ng mga vampira, Inday. Daghan sila og kayutaan og kahayupan. Og dugo sa ilang hayop, may ilang imnon. Ang mga vampira, ato na silang mga higala, Inday, sibilin na. O kanas losyo, bisag maayo ang kahimtang sa asyenda sa mga vampira. Siya yun na nangunay siyang negosyong karne. Bitaw, Lola, no? May gani kay nindot ang atong relasyon nilang mga vampira, lano. Magtinabangay ta din sa atong lugar. Malinaw ug malipayon. Tinuod ka na, Inday Sibilina. Kay maunay gusto ni Haring Letreo o Reyna Contessa nga magkahiusa ang mga tao og mga vampira. Ay nahala, panawag na og mga customer. Pahibaw nga naabot ng karning baka. Oo, Lola. Mga suki, ari na mo. Yan ang atong karning baka. Gwapa kaayo, mga suki. Ari na mo, dali. Gipatawag ko kamo. Aron ipahibaw kaninyong tanan ang bahin sa kasulugan sa kapistahan sa Barangay Lamukon. O gusto ko nga dinhi sa asyenda natong mga vampira magpatawag kog salo-salo. Og pahibawan ninyo ang mga tao nga imbitado sila dinhi sa asyenda. Magtipon-tipon kitang tanan, mga vampira o mga ordinaryong tao. Oh, mabuhay si Haring Letreo! Mabuhay si Haring Letreo! Malingaw na sa kitang tanan. Maghiusa na usab sa usa ka salo-salo ang ato mga kaliwat ug ang mga tao. Daghang kay salamat, Haring Letreo. Reyna Contessa. Gusto ko nga magpabilin ang atong maayong relasyon sa mga tao. Magpabilin ang kamalipayon o kahapsay dinhi sa Barangay Lamukon. Gusto ko nga kitang tanan magtinabangay alang sa maong aktibidad nga pagahimoon. Og Rufino, ikaw ang akong tahasan sa pagpahibaw sa mga tao. Og kinahanglan nga mutambong silang tanan. Matuman, mahal nga hari. Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay si Haring Letreo! Aldwin, nakoy nindot ka balita. Unsa ba na, Riva? Nana sa paghimuon nga salo-salo ang hari ug Reyna karong umaabot kay pista. Mao ba? O nindot kay nga balita, Riva. Kay magkatapog na sa nga tong tagsa-tagsa kakaliwatan. Kamo nga mga vampira o kami mga ordinaryong tao. Og uban sa tanga malingaw, ana Aldwin. Lipay kay ko nga nakauna-una nasad ang mahal nga hari ug ang Reyna sa pagsaulog ni ini. Huy, tambong maya ha. Siyempre, naagod ka. Dili mahimo nga dili ko matambong. Riva! Oh, Si Rufino. Yaunhan pa kunin mo sa pagpaybaw bahay niya. Rufino. Ayaw na lang paglimon. Klaro kayo sa kung pandungog bisag tuwa pa ko sa layo, Riva. Dili man tanan detalye ang ako Husto na! Tinaling nalimot ka nga kusog og tinaw ang atong pandungog, Riva. Bisan og naa sa layo. Tingaling nalimot ka nga usako ka vampira. O sabang, doon na mo'y relasyon. Tanggay ang akong bukton, Rufino. Rufino. Sakit kayo ang imo paggunit. palihog ay lang pasakit si Riva. Babae siyang buhat. Dili na makasugakod sa kusog sa lalaki. Hilom! Ayaw panghilabot. Ogoy, di ko gusto mo duol ka pa sa babaeng akong mahal. Unsay mahal? Unsay bud mo ipasabot, Rufino? Pauli na, Riva. Dili pa ko mo pauli. Nga numandaran man ko nimo. Doon na mo'y relasyon. Uyab mo. Rufino, manahigala ta.
Pero kung bahay na sa pagpakigrelasyon, pribado na kana nato. Ug dili na taangay nga manghilabot pa ana. Ngilngi kagyod ni mong manubag. Oo, managigala ta. Pero kung bahay na kang Reva, maguba ang atong panagigala kung imo siyang hilabtan. Ako lang siya. Rufino? Pauli na, Reva. Kung di ka gustong magkagubot din sa merkado. Sige na, Riva. Pauli na. Pero Aldwin... Rufino, kalma lang. Sige na, Riva. Oo, Aldwin. Alis ako. Rufino, unsa ba na itabo nimo? Ngano bang init ka man kaayo? Ngano bang init pa ka ng uni mo karon? Dili makaingon ana. Higala kita. Usa sultihi ko. May problema ka ba? Gikan karon. Dili na tama naghigala. Unsa? Usbon ko. Palay isiriba. Kung di ka gustong... Unsa? Unsa'y buhaton mo? Makita raw niya nimo kung musupak ka sa kong gibaod nimo. Dili ka gyud makauyon. Kung supakon ko nimo, Aldwin. Ganun mo talmamin nimo si Riva, Rufino. Gawas nun kitang tanan din sa lamukon. Ang ato mga kaliwatan, nagkahiusa sa tanang butang. Sa pagpuyo, sa negosyo, ug lakip na sa pagpakigrelasyon. Dili igsapayan kung usa ka kabampira o tao. Gawas nun kita nga magkahigog maay. Hangtod na sa kaminyoon. Di ba? Ni adto. Pero karon dili na. Oh. Paminaw, kamong tanan. Paminaw. Paminaw, kamong tanan nga ni Asmirkado. Maminaw ta ni Rufino. Gitahasan ko sa mahal nga hari o mahal nga rayna sa pagpahibaw ninyo. Dunay kausaban si Rufino. Ngano ka? Lila Iyay, excited na ko sa salo-salo nga to sa hasyenda, sa mahal nga hari o mahal nga reyna. Adto baya ta, Lola, ho? Oo, oy. Kanunay man na. Kada tuig doon ay pagahimoon nga salo-salo ang mahal. Nga haring litreo o grana konti sa alang sa tanan. Sila nga mga vampira o kita nga mga tao. Lola, tanawa na ko sa Aldwin. Oh, nga naman. Basta tanawa lang. Huy-huy kaayo ang abaga nga naglakaw, oo. Uy, tuod na. Yaman paingon din eh. Oy, Dong Aldwin! Dong, oy, Dong. Ano man ka? Huy-huy man ka ng atong abaga. Murag luyaman. May gibate ka, Dong? Lola Iyay? Wa man la. Asa ko to, aber, wa ka gipamati. O sa may problema nga loya ka man, magulanon ka man. Bitaw, Aldwin, lahi ka imong mood karon. Saya baya kay kapirmi, pero karon nawaan ka saya sa imong aura. Oo, tanga kong dughan, Lola. Ha! Uy, giatake ka! Uy, ginoo ko. Hey, Sibilina, pagtawag og ambulansya. Pagtawag. Lola, ayaw. Sige na, Sibilina, naunsa baka diyan nagtungo ka man hinoon. Lola, ayaw lagi, Lola. Ato na sa barangay hall, Sibilina. Pag-request nitong ambulansya, o kadiyat, ang pinang imuhang padbe, kay ako ni Pisliton. Lola. Pisliton ako. Wa man ko atakiha. Aw, ha? Wa ko atakiha, okay ra ko. Oh, ningon magog ka nga ni huot ang imong dugan. Onya, loya kayo ka. Nagtoatag kong giatake ka. Wa, Lola, oy. Aw, salon ba di ay? Kinaon sa manggo di ay ka? Di man po ka maglarong bata ako, makuyawan man lang po tanema. Kay ngano di ka, Aldwin? Nag-ulang ko. Gani naman, good. Kalit na midol na mo si Rufino. Samtang nagsulti mi ni Riva. Oh, unya, sa may naaan. Kuan man, good, Lola. Nakalitan ko ni Rufino. Punti man yung sukuha. Iya man gani nga gihugtan sa paggunit si Riva. Uy, Nasakitan taon to. Alo, nga naman?
Nasuko siya nga nagsulti mi si Riva. Ganina. Iya kong gibaharan nga palayaan si Riva. Dili ko magkahimo niya na sa kong uyab, Lula. Uyab mo ni Reva? O, si Belina. Maong nag-all kay ko sa gibuhat ni Rufino ganina. O, nahibuhong ko. Ganun ka nasuko siya. O, iya kong gibaharan nga palayaan si Riva. O, bingon siya. Nga, dili ko magkauyon kung ako siyang supakon. Uy, nga nugod nga nakasulti man siya, ana. Matod niya, Lula. Iya lang kuno si Riva. Kung mauna, uyab sad sila si Rufino di ay? Dili ko mutuo nga uyab sila. Kay hasta si Riva, nakalitan man siyang gisulti. O bisupak ko na si Riva kang Rufino, nga papaulion siya. Pero sadyang bibahad na si Rufino, o suko kayo nga, kuwang nalang ganing mamaak, ako nalang gipugos si Riva nga mupauli. Uy, mao ba? Kung wa sila'y relasyon nga nung masuko masyag magkauyab mo si Riva. Nagtuo ko nga nakagusto siya ni Riva, Lula. Mauto yung ikalagutan. Nagsilo siya. Wa siya'y mahimo, oy. Magbuot dahil siya og nagkahigugmaay mong duha ni Riva. Mulakaw sa kala. Oo, asa man ka. Sa may katabang na kong paninda diniron ko mulakaw ka. Daga na rong mamalit kay ting panihapon na baya. Ting loto na rong orasa. Si Elsa Glakaw, ano lang ka? Aron na ako'y kasumbungan sa kugibati. Ha? May ni mo no? Unsa ko? Sumbunganan lang ni mo? Si Belina. Mahal nga rin. Andam ng tanan alang sa umaabot nga salo-salo. Napahibaw na ba nimo ang tanang tao, Rufino? Haling litrio. Maayo kung mao ka na. Naghinam-hinam na ko nga magkahiusa na usab sa kasalo-salo ang mga tao. Maglingaw ang duha kakaliwatan. Mahal nga ring litrio o gray na kuntisa. Kung imong itugot, aduna ako'y isugyot kaninyo. Unsa ka na, Rufino? Sige, sulti Rufino. Andam kaming mamin. Dili ba? Mas gamhanan man ta kaysa mga ordinaryong mga tao. Unsay buot nimong ipasabot, Rufino? Adunahan ang kaliwatan natong mga vampira. Aduna kita'y talagsaon nga kaisog, kusog o kaaptik. Suma total. Lupigo na to ang ordinaryong mga tao kung ato silang kontrahon. Unsay buot nimong ipasabot, Rufino? Ganong dili man na to sila sakupon. Aron kita ang mangu og moduma sa tibuok kalibutan. Kita ang gamhanan sa tanan. Rufino. Sakupon na to ang mga tao. Og sila ang kuhaan nato sa atong pagkaon. Unsay buot mong ipasabot, Rufino? Wa malilong ka natong tanan, mahal nga Rayna, na mas lahi og lami ang dugo sa tao. Kaysa mananap, dili ba? Og lahi ang bation tang kusog og kalagsik, kung preskong dugo nga gikan sa tao. Ang atong imnon. Buot mo bang ipasabot nga atong bihagon ang mga ordinaryong tao ug kuhaan sa preskong dugo aron kita mabuhi? Mismo, mahal nga haring litrio. Dili ba, husto ko, lantip ug utok ug wais kining imong sinaligan. Mahal nga hari. Hilom, Rufino! Mahal nga hari. Buot mo ba nga magkagubot kita? Buot mo bang gubuon ang maayong relasyon tali ka na to sa mga ordinaryong tao? Wa malilong ka ni mo, Rufino, nga ang atong kaliwatan gusto og malinawon nga pagpuyo. Kontra nato ang kasamok ug kagubot. Hinungdan nga human sa atong gimbuhaton og mga trabaho, buot lamang kita mo pahuway og matuog. Magbasa og pamantalaan. Mao ka na, Rufino. Dili ko uyon sa imong sugyot. Ug wa ko makauyon sa nasod karon sa imong hunahuna. Buot kong magpadayon ang maayong relasyon tali sa ordinaryong mga tao. Dili kasamok o kagubot sama sa imong gusto o ambisyon. Pasayloa, mahal nga hari, mahal nga Rayna. Makabiya ka na. Haring Letrio, unsa ba'y nahitabo kang Rufino? Nganong ingon ni atong nasod sa iyang hunahuna? Mauusab ka na ang akong pangutana, Rayna Kuntisa. Kahibulungan.
sila makauyon sa kong sugyon. Ha! Wako'y labot kong hari o rayna mo din sa siyenda lamukon. Ang wa ninyo pag-uyon, wa na magpasabot nga ako musunod sa inyong gusto. Tumanon ko gyapon ang akong kagustuhan. Gasakupon ang katawhan. Og himuon silang preso. Og ako ang mango og ilhong hari sa tibuok kalibutan. Ako! Muluhod silang tanan kanako! Pino! Oh, Lucio! Ako nabati. Kung unsay imong nabati, baon na ka to. Supa ka na sa itong balaod, Rufino. O, ano na di ay kay plano nga hulipan ang malang hari? Hilom! Traidor! Takuma ka ng imong babaan. Kay kung sini, patyon ko ikaw. Kada ko ni mo kong mapatay. Ayaw ko kagita, Lucio. Huwag ko ikaw hakita. Traidor ka. Buot mong gubon ang relasyon na to paling sa katawan o kanatong mapapira. Buot ka mo, hari. Oh! Buot kong ako'y ilhong hari sa tanan. Ipaabot ko kini sa mahal nga hari. O mahal nga rayna ang imong katraidor. Rufino! Oh. Gusto na ka mo ni Ana! Riva! Riba, likay na tawa na. Usa siya katraidor. Unsay puti ipasabot man ni Lucio? Riva! Riba! Boy, iko Rufino! Sige, sumbong sa hari Ukraina. Kay dili mo na makita ang imong igsoon. Ayaw. Ayaw, Rufino. Ayaw iangin ako isun. Oh, hadlok man lagi ka. Abi man akong isog ka. Talawan ka man di ay. Boy, iko Rufino! Salbahis yan ka! Rufino! Kahumot ni mo, my love, Riva. Karon ako ka na. Maangkon ko na ikaw! Wailay makaangkon ni mo, my love, Riva. Ako lang! Animal ka! Boy, iko Rufino! Buhay ako isun, Rufino! Buhing ako igsoon, Rufino! Wa ko mabuang. Kung dili ko bugo, Lucio. Kay gayunan ko na kini. Kaba ako na ang akong gimahal nga Riva. Ayaw kong tawag gimahal ni mo. Kaya watay relasyon. Og dili may tabong makigrelasyon ko ni mo. Traidor ka! Salbahis ka! Oo, traidor ko. Salbais ko. Unya, unsay imong mahimo. Unsay mahimo ninyo. May mahimo ba mo? Wa! Riba, ayaw padaan ang traidor. Buot siya mo, hari. Buot ang hulipan ang mahal nga haring Letrio. Doon na siya planong sakupon ang katawan. Ug lakip na ang tibok asinda na itong mga papira. Uy, sama ka salbahis ni mo, Rufino! Huwag yung kumasayop sa akong pag-ila sa imong pagkatao. Bityan ko! Pambira ko, di ko bitin. Sige. Sukol, Riva. Sukol. Ayaw kilapti ako igsoon. Panamilit na lang sa imong minahal nga igsoon. Boy, iko! Sige. O sa man di gyud ka manamilit, way problema. Adios, Lucio. Mag-uba nami sa imong igsuon. Oops! Pahinumdom lang. Ayaw pagpakasayo pagsumbong sa hari og rayna. Kung dili ka gustong mamatay si Riva. Riba! Manoy! Tana, minahal kong Riva. Riba!
Sibilina, nabalakan ako ni Riva. Nga naman. Taon-taon na nga wa magpakita na ko. Gikalimtan ka ko niya. O baka nawa na yung gugman ako. O baka gihadlok siya ni Rufino. O sa mga gibuhat ni Rufino niya. Dili sad siguro makapasipa si Rufino ni Reva. Kay doon na pa siya pamilya na ang iyang igsuon nga si Lucio manalipod niya. Basta lahi ang kakulba ang akong gibati. Nabalaka ko ni Riva. Gimingaw na ko niya. Mahal ka na ko si Riva. Tabangi ko si... Mabuang ko kung dili na ako siya makita. Mamatay ko. Ubani ko. At tuon na to si Riva. Gusto na! Sibilina. Nga no? Sakit na kayo, Alvin. Sobra lang imong pagpasakit na ako. Ha? Nga no na kayo makagipasakit ang tika? Ha? Sibilina? Inaong yun di mo na ako nga mahal mo si Reva. Gimingaw ka ni Reva. Nabalaka ka ni Reva. Mamatay ka kung di mo makita si Reva. Puro na lang ka Reva, Reva, Reva! Tingnan naman di ay. Ikaw kinagakonsultihan sa akong mga problema, di ba? Huwag mausag ka. Kitang duha ang magsilumbungay sa atong mga problema. Di ba? Suod ko higala. Best friend ti ka. Asam di ko masulti. Oh, best friend ako para ni mo. Pero para na ako, dili. Sib, o sa'y buti mo ipasabot. Mahal ta ka, Alvin. Papasaylo ako. Huwag ko makasabot sa kong kaugalingon. Wala ko tayo kami batik kong laugh ni mo. Ako nagipukan tungod kay nahibaw kong sayop. Nahibaw kong dili pwede. Pero di padayon ko na akong kasing-kasing sa pagkikugman ni mo. Sibilina. Nakalitan ko sa kong nabati karon. Huwag ko makasabot sa kong gibati. Manginaot ko nga di ka malain ako. Di na ko tuyong ang mubati ini. Dili, Alvin. Sibilina. Traidor nga Lupino! Siya nga akong sinaligan. Siya pang miunay sa pagtraidor ako! Malgari, mangyo ko. Ayaw ito ni Pebaw nga ako nagtaho kanimo sa mga plano ni Rufino. Tiyalig ko siya buhato niya sa kong isuon na si Riva. Iyang ginagit akong isuon. Ako lagi yung taginitango ka ninyo. Inagbahad siya ako. Ako lagi Pebaw. Iyang patyo ako isuon. Ayaw kabala ka, Lucio. Atong luwason ang imong igsuon. Tao ka! Ang tanan natong kinsakupan! Adun na ako ipahibaw sa tanan! Matuman, Haring Letrio. Kinsa kaninyo ang oyon sa akong plano? Ako, Rufino. Wa maningog ang uban. Pero may isa sa kamot. Nagpasabot nga may uyon kamo. Kung mao ka na, mga utukan kamong tanan nga may uyon sa akong kagustuhan. Dili na kita maglison unya og preskong dugo gikan sa tao. Puol na kayo ang dugo sa mga hayupan. Dili ba? Basta, kutsi ka Rufino. Dugo sa tao, may atong ikinahanglan. Dugo sa tao! Nganong musunod mata sa balaod sa hari. Bulok nga balaod. Dili patas nga patakaran. Nganong iya matang dawan sa dugo sa tao. Parahon na. Aron ato siyang supakon. Maghugpong kita. Atong sakupon ang mga tao. Ug kita na ang magduma sa tibok asinda lamukon. Ug sa tibok kalibutan. Pagandam kamo. Kay inig adlaw sa salo-salo. Anha na to sa kupon ang mga tao. Nagiton og prisohon na to sila. Og himuong sulugoon og kuhaan sa priskong dugo. Paminaw ka mong tanan! Doon ka mong tanan! Pagdaling mo! Naa si Lucio. Ug murag rinawag sa mga tao. Paduulon ko no taniya. Doon ako importante ipahibaw ka ninyo. Uy, doon ako ni importante ipahibaw si Lucio, apo. Wala yan. Tana mo. Oh,
Ato ni Lucio, kinahalan ko nung mapaybaw kini niya sa daling panahon. Alang sa itong kaluwasan. Tana mo. Mudul ta dito ni Lucio. Tana. Nahala. Tana si Belena. Sib, tana. Sige, una lang mo. Masunod ako. Tana ba? Una lang, laki. Dili ko malto kung dili ka muuba na mo. Ayaw pagdungan ako. Ayaw ka mo pang ngayon og adto sa salo-salo og mga dawa. Kay dunay di utang plano si Rufino kaninyo. Oy, unsa man ang daotang plano, Lucio? Ngano kung ingon anak man na si Rufino? Iya ka mong sakupon, Oy. prisuhon, og hibuong ulipon, og labaw sa taran, kuhaan mo sa priskong dugo, aron mo ilang imo. Og dili na ang gikan sa mga kahiyupan nga mo'y among laandan nga gihimo. Aron dili na mo mahimong kaaway among tao. Apan karon, dili niya igsapayan nga mahimo kamong kaaway, basta makainom lang siya og dugo sa tao. Ganong mama ka na nakabuot nga hukom ni Rufino. Ganong gusto niya supako na mando sa hari. Gusto niyang kontrahon ang hari. Ilugol ang trono ni ini. Og siya na ang manguo sa among kaliwatan. Og lakip kanyang mga tao. Siya mo'y maghari. Ambisyoso og traidor nga tao si Rufino. Diyos ko, kadelikado na isa mong kahimtang. Nga ko igsuon si Riva. Tuwa niya. Iyang ginagit. Nabala ka na kay kusok ko igsuon. Pusa pag-amping ka mo. Ayaw ka mo pagpanggawa sa iyong tagsa-tagsa ka panimahay. Hay niya na si Riva. Ha? Salbahe siya. Hay niya na si Riva kaya ako sa atuon. Ayaw na, Alvin. Kami na bahalag mo luwas ako igsuon. Sige, di na ko maglugay. Huwag pamauli na ka mo. Kami na bahalag manalipon ka ninyo. Karon na ang adlaw sa salo-salo. Apan nganong way mga tao nga nangabot sa Hacienda Lamukon? Nganong mingnaw? Rapia, galing dunay nakataho kanila sa imong plano. Mao. Oh, husto. Asin. Si Lucio. Lucio! Dilang ta magpila Rufino kay tingali ka bantayan ta sa bidaping sari. Og dili kanimo. Hay mayo nga aton nang sulngol silang Mario ang katawan. Aha. Husto ka. Sige. Solngo na to ang katawhan. Tanagi mo! Pas-pas ka mo! Naginaminam na kumusop-sop sa dugo sa tao! Hey! Irusan kami, Rufino! Ha! Pas-pas! Pas-pas ka mo! Ha! Ay, hali! Hulong ka mo! Ibabaga kita sa hari, Rufino. O kauban siyang Budirapik. O nausap ang Reyna, Rufino. Usay mo, tipasabuti ni Haring Litrio! Dili ko kamo katugutan sa dautan yung plano, Rufino. Ako ang hari sa Hacienda Lamukon. Busa, akong mando o balaod may matuman. Dili niyo pasipadaan ang katauhan o magpabiling malinaon o hapsay ang pagpuyo kanatong tanan. Pwes, karon, dili na ikaw ang matuman. Ako na! Ang balaod, akong balaod og mando may matuman. O ba nining akong mga ginsakpan? Busa kung dili ka mo buot nga mamatay, pahawa ka mo diha sa among agyanan. Dili kami mapahawa. Panalipdan ako ang katauhan. Bisan pa man o magkahulugan kini sa akong kalautan. Adi ay, gahi yung kag-ong haria ka. Pwes, mamatay mong tanan! Sulong mga ginsakpan! Namatay ka, Litrio! Ako ang mamatay! Ang sama niyo daw tayo ng angay mamatay! Namatay ka! Ikaw ang mamatay, Litrio! Ako na ang hari! Binaog kita!
Padayon ta sa atong destinasyon! Dili ka mo magmalampuson sa inyong daotang plano. Among hari sa tanang hari. Dungga kining akong hangyo. Dungga ako! Paspas ka mo! Sobrang sikira itong Dong Rufino! Kung sa kanang bagyang aso, kami sugat ka na to! Hulong! Hulong ka mo! Uy! Kapag sa Rufino, halos di na ito makita ang agyaran. Tungod sa inyong pagsupak og daotang plano nga pagguba sa kalinaw o kahapsay nga relasyon tali sa kaliwatan sa katawhan o mga vampira. Usa kini kapag traidor dili lamang sa katawhan, kundi lakip na mismo sa kaugalingon ninyong kaliwatan. Nakahimo kamo niini tungod sa inyong sobrang ambisyon nga mas labaw pa kaysa anak kaninyo karon nga maoy husto ug angay kaninyo. Ug tungod niini silutan ko kamo nga mamahimong gagmayng vampira. Mahimo kamong itom nga insekto ug wa mo'y laing himuon kundili ang pagsigi og supsop og dugo hangtod na mabuto ang inyong kalawasan. Og tungod niini, magkaaway na kamo sa mga tao hangtod sangtod. Nawa ang bagyang aso! Tanawa! Nawa ang bagyang aso! O siya ka ito maunting o Rufino. O siya ka ito iyang sugilon. Abot! Wa ko'y labot kung unsa o kinsay ka to siya. Talaga mo! Padayon sa plano! Hala na tawa. Hala, uy. Hala kayo! Ano yung alaw na yung bayon? Nitong ka o migamay! Hala, ikaw, Seth! Nitong ka o migamay! Sini ka na tao tanahon! Doon na natay! Wala, doon na natay kag may pako! Ano usap mo ba yun? Ayaw ka tagay ito na insekto! Ayaw! Basta ka rin ito! Nausap ka! Gano kini? Unsay nahitabo na to? Mga kauban, usawa man nila to nga wala matay kabaligya ka karne. Taon-taon naman nga wala mo supply nato dire. Kaya mga taga-Sinda Lamokon, mao may mo supply unta nato. Pero subo nga palandungon nga nagka-problema tungod ni Rufino. Hain kay maayo ko na atong susihon dito sa ilang asyenda. Total namingaw naman. Nagabantay mo, wala mga kaliwat sa vampira nga may ani dinhi sa atong lugar? Tingali og linaw na. Nagkasinabot na silang mga vampira nga dili na lang maghimog kagobot. Tingalig nakaamgon na si Rufino. Tiling na itabang makaamgo ko. Kinanglan kong makainom og dugo sa tao. Suyupan ko ang imong dugo. Aray, kasakit. Ngano ka la? Doon na nipaak na ko. Murag nitusok sa ako ang buktan. Ay, unsa man eh? Kalamig yun sa dugo sa tao. Hala, ito magamay mananap o insekto na, Lula? Uy, Unsa man na? Lula, murag mipilit siya sa imong bukton, oh? agay, kasakit. Ngap. Nalata ka lagi. Naidugo sa imong buktoy. Ang ito mga gamayng insekto nga imong gidagpi, Lula. Namatay og naidugo. Si Rufino, napatay ni Lola iyay. Nisapsap siya sa dugo ni Lola. O gisakitan kini. Napailaing insekto, oh. Idagpi og namatay si Rufino. Kung mao, dili ko masapsap og dugo sa tao. Dili ko gustong mamatay. Tingalig mutugdo na sad ni nato og paakon ta. Og supsupo ng atong dugo. Ayaw ko pa dyan, Edwin. Dili lagi ko masupsup sa inyo mga dugo, inyong mga tao. Ako kini si Riva. Ako kini. Tana, uy.
Mamaya ata din kay na mga itong nga insekto nga mamaak niya musuyop og dugo. La, tanala. Hala, nagunitay sila sa kamot. Sila na. Ipulihan ako niya na sa Pilina. Nasakitan ko. Sige, mahal. Mahal. Mahal tika. Mahal tasag ka, mahal. Patay ka lagi. Ngano day ka Oh, alimal ng gagmayng mananap sakit kaing mamaak. Sige na, tugtan pa man ako ron. Pusa yun mo. Og maukad to ang sinugdanan sa mga lamok. Mga bata makasama natapos kung asoy ninyo ning simanao nga naguluhan sinugdadan sa lamok din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinitanan siluwat ni Ate Ingrid Bertudaso nya nga atong at directress si Ate Martes Parbal mo sa atong spinner ang manager sa Bien Aqua Kuya Joel Bense unya nga atong soundman si Kuya Ricky Bangis Garing mao ni inabaga ni Kuya Pedro Pungasi si Rocky unya nga atong spinner audino audio editor ang ato audio editor si Kuya Ariel Mangpao tagiya sa King Building and Rock Installation kinita dalit ka na to sa Arimen Drama